Naa, grabe yung nag-uma. Di matabang. So hello guys, so nakadari sa kuan, Tagbilaran. So ay na ko naka-intro guys. Di ay wala ko ka-intro tus kuan. Dapat sa amo o ko mo pagsakay kay karabi. Paglarga na mo atong ganang morning, sa ganang morning, so wala ko ka-intro kay karabi bisiya, so nagdali pud mi kay para masusupo ko abot niya. Pag abot na ako sa Gindulman kay ato man ko ni kidrop sa igsuon si kuya kay ato siya ga-work sa Gindulman, so ato lang ko kidrop. Pag drop ito ni uwan man, so sakto ra pud guys pag sakay na sa van ni uwan kusog, so wala pa ko ka-intro kay sabak so siya ang kuan pud sud sa mag-vlog ta sud sa van kay ako may first nga kuan kita ay customer siya. Akong first nga passenger dito sa van nya wa ko ka-intro pud kay na ay music sila nga background, so nag-video naman ko, nag-video clip naman ko gamay. So karon, so welcome back di ay sa akong channel. Ako na pud ni si Kuya Renz Tinjo. So finally guys, narasakan karon Tagbilaran. So kato last year 2 years mo kuari guys sa Tagbilaran Christian Church. So mo ni sa ligudan guys, mo ni ang kuan sa una ni ko nagpudyo in last 2 years. Nakita mo dito sa tong vlog ni Agi ito kulinga lamang pod. So karon nanaabot na jud ko within 1 hour na pod kapin guys. Unya pag abot ta diri is kikulbaan ko, murag excited ko guys, kikulbaan nga excited ko kay laging 2 years na 1 year na ko di ay guys ako kabalik. 2 years ko to ni Agi nag-stay dari 1 year nga ako kabalik karon, so nakabalik na ko karon adlaw. Super excited nga murag halo nga kuan guys, baka na bitong feeling mo back to zero ka nga na. So karon is ahong ipakita ninyo guys kato ang kwarto sa una. Ani ko nag live stream sa una guys, ani ko nag live stream sa una katong nagsugod pud ko ba within kuan kanang naay gamay pagkuan lagi babalay. So sa mga subscribers nga gamay pag subscribers mga ani ko nag live sa una. Ang ipakita ninyo guys ang bed sa una. So karon tin-ama mo ron nagibagjo. Aray.
delikado na sa mana jud ni siya guys na kana siya perting gubutan na jud. So susod sa ako masud ko. So ako din ang suwat ani guys na welcome visitors door 4. Ako ani ko mga listas ang portahan sa una kani sa bus design siya muna ni delikado na kay ug mutunog ka karabing ko na guys ang gubutan na. So ani ko mag live stream ani ko na area mag live stream sud sa ko Red Andre kay ani man ang kwarto sa una guys kani may kwarto na sa una pagalig ako kuan pang katugay. So ani ko mag live stream dire sa una ani ko mag live stream dito sa portahan napamatoy na table ani na nawa naman diyan man ni mas ang kwarto guys within 1 year jud ko makabalik kay kuan lagi nga na busy po so maana jud ni siya grabing gubutan na kayo jamo mo gawas na ko kay kasi dyan mahugma maroy na kung in the world dyan ta mga delikado na kaugma ko na marag gikulpaan ko guys. See you laman later guys kung sa ang baton karong adlaw ug moadto ko sa new chapel or manood to sa laman ko guys. Uy kay kaming gutom jud kay ganang biyahe. So see you later. So karon guys is naon sila man ta mani ang paniud to saging. So snack sa laman ni kay marag hunak ta snack ko guys kare naman po lang saging na albert ame kayo hindi karon di ay ay pakita ninyo panahon karon guys para neto yung bagyo sunod ang bagyo ron sunod ang bagyo grabe at tos amo kay init mapaglaga na natingnan ko pag abuting ani na tiblaran ang pakita ninyo kung siya puro marong dagong na grabe yung daguma di matabang diyo tuod ay guys ako ra daris kuan babaw dos andanas man ni sa ubos Marilater family diyo ako ra usas babaw ron so kuan laay ka adyo ako ra usa kay ang cousin kay ni uli de po siya sa ubay gahapon ra po yung ama mobalik sa ditso so ato sa mapaani sila so nang karon ako ra usa diri diya nagdibog ko guys asa ko to kay wala ko katugan kay daring kaning ko to kani is kaugma ko na pod so manang naghuwat laman ko kuan papa sa akong gagaw kay adto lamang ko matug sa ubos delikado ari ko matug sa kulin daw ta manang adto lamang ko tug sa ubos didto kauban sa papa sa akong cousin maghuwat laman ko kay trabaho man pod siya ug panday at papa sa akong cousin man maghuwat laman ko jang hapon unya ang bugas guys sa kalimtan na hugda manang napapakaning bugas dong agon dari pero 4 days ra ko are guys kay maghuwat lamang ko chat sa kanang adto ba kay napakoy asikasuhon nga papers sa ang papa sure citizen so ug mo chat to sila og karong Friday so mo ulit jud bis diya ko daily 1 week ra ko dani guys 1 week para makasimba pug nag 1 week mo na pugos ubay para ato na pon diya so napod ato siguro ko mag Christmas ito guys ito sa ubay diya, nag 1 year na mag 2 years na balik na po ko dari sa Tagbilaran para ay na ko officially so karon is bawo guys asa ko magplano pa ko guys ug asa ko ato ba ko new chapel or bawo estera ko tari kay naglabad akong biyahe sis van ganina kada maglabad ka ato di mo sabta o muraga taktak ko na nang magbawo guys arangan po ko guys gani so see you later naman po unsa guys ug asa jud ko ani padunong ang budero sa Ginoo kay mo chat sa kuan dali guys ang mga kaila diri kung asa jud ko kay ug dari ko wala ko kung mga isustorya laay ka ato jamo so na see you later naman unsa